and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia, kinsa ka? Unsa na tabo? May nakita ko. Ang bagyo ba'y nakita nimo? Unsa man nagkakusog ba kini? Kinahanglan may nayon gid ang atong kasal. Kinahanglan gyud an. Ngano? Kalit lang nawa. Unsay kalit lang nawa? Ang akong nakita, may kalit paghanap. Kung mao ka na, dili may nayon ang bagyo. Dili bagyong akong nakita, Jay. Way hangin. Sa kung mao ka na, unsa man di mo nakita? Ambot. Basta kalit lang sap nga nahanaw, nawa na yun. Sa magkaibuti pa sa butat to. Iampo na to nga di na lang unta madayon ang bagyo. Mo giday atong buhaton, Jay. Sige na, manlakaw na ta. Aron makapasok ko din kag bridal gown. Unsay nahitabo nimo, Rosing? Wa man. Unsa man gyud ito nahitabo kaganiha kap? Alin po sa to, Rosing? Nganong ingon man si Dili ka makalitok sa nga ni Anastasia? ay matod gud niya. Buhawi magugkuno iyang nakita. Ang itang magpasalamat nga dili buhawi. Og tingali, nada sa atong pag-ampo, hinungdan nga dili gid buhawi ang atong nakita. Ug wa mutug pa dinhi sa atong dapit. Tinuod ba gyud ang iyang makita kap? Wa kapag yun di ay mo too. Katong sunog. Katong makusog nga linog. O ikaw, wa ba makasinati panahon sa linog? Sa dihang mubiya unta ka sa kapilya? May punuan sa kahoy nga natumbawa ba? Ambot lang kap, oy. Wa pa man gyud ko makasabot. Kinahanglang mo sabot ka, Rosing. Mahimong tungod sa kadanghag na itong mga tao. Tungod sa kahakog na usab ang dagan sa atong panahon. Kanang gitawag og climate change. Nakasinati ka. May bagyo sa Kwaresma. Tuod kap, no? Mao na hinungdan, Rosing, nga nangita ang Diyos og buhing propeta kanang makahatag og prediksyon aron ta makapangandam. Dili lang sa kaugalingon atong kaluwasan, kundi hangtod na ang kaluwasan sa atong kalag. Kap. Kadtong atong nasinati nga buhawi. Kung tinuod pa tong buhawi, mahimong magdatog tubig og anhi ihog sa atong dapit. O kung maunay mahitabo, mahimong lunupan kining atong dapit. Pilar ka kabuok ang maluwas na to. Hapit na gyud ay matapos ang kalibutan kap. Gitagna na ka na, Rosing. Busaangin na tang mangandam. Kinahanglang mubiya na ta sa kalibutanong kalipay. Isalikway na nato ang atong salawayong buhat. Ato nang higalaon ang atong mga kaaway. Kinahanglang limpyohon na nato ang atong kalag aron malimpyo tang muatubang sa katapusang hukom. Ops! Asa ka paingon, Wina? Matog ko, oy! Oy! Balik diri! Balik! Nga naman, tay! Tay, sa imong kagaral. Kusion ka rin hinuon na imong bugan. Balik diri! Balik! Nga no good ba? Nganong wa man imong imnaw imong tambal, ha? Giinom na ko, oy! Ang makapagyib ka da. Hala ka, sige. Isumbong tagang dayan. Namakak ka. Ayaw ko sumbuntay. Tingali na ko tagdo ni Anastasia. Oh, madlo ka niya kung di ka tagdo ni dayan. Hadlo kaayo. Kung ba na, imna na ang imong tambal aron mamaayo ka na sa imong sakit. Aron mo balik na ang imong kagahapon. Mamaayon na ko. Oh! Hindi lang ko mo inom. Hindi na ko gustong maayo. Sa? Kung naayo ko, hindi na ako mapuyo din he. Dili na. Dili na ikaw akong tatay. Natural. Kaya doon na kami amahan. Di lagi ko mo inom.
Gusto ko, ano na ko puyo din eh. Gusto ko, ikaw may akong tatay. Unya, magmama na ko ni Mama Milay. Gibangkong na. Kita ka anak, tay? Ang sa may ako na magitan ba? Ang bangkong. Pagkaahak, yan mo hinaw eh. Ay, imna na imong tambal ha. Kung mamayo ka na, mahimong anhi kagihapon din hipoyo. Og ako gihapon, mao imong tatay. Tinuod, tay? Lagi. Yay! Di, bebe, munam na ko sa akong tambal, be. Niyaran tambal ha. Og niya sa bambaso nga puno sa tubig. Nga nang pa man mo imna na imong tambal ha? Si Jay. Kinsa man na si Jay? Nga nung nagpakisayod ka man, mahitungod ni Jay. Gwapo siya man, no? Hoy, win na! Kaslang nun nabaya silang duhas Anastasia. Kana may angay ni Muntimanan. Busa ayaw na pagpanghilabot ni Jay. Unsa man ang kaslon nun, ma? O nga nung ako manghilabtan si Jay. Ingon ko, gwapo siya. Hay, unsa man, nakainom ka na sa imong tambal. Mana, oy. Di pa inom kong tatay panyong. Wa kay gusto ni Jay. Gusto lagi. Gwapo man siya, good. Unsa? Ang ngayon kay sila sa Anastasia, no? Gwapa, gwapo. Gwapa sab ko man, no? Ay, oy, gwapa sab ka. Ang ngayon sa mo ni Jay, ma? Dele! Sigurado ka nga nakagusto ka sa style sa bridal gown? Nga na bang nakapangutan na ka man? Ang akong gusto, the best nga bridal gown ang isulobsad sa the best wife to be nako. Pero, Pero unsa? baraton man ang imong napilian. Madiskitahan kang baratuhon ang maong bridal gown kung ako'y masulob. The best man ka ko nga wife to be nimo. Oh, uy. Ipanghambog ko sa tibok kalibutan. Nga wa ko masayop sa pagpili nimo. Ikaw ang the best lady nga akong kikugma. The best na mamahimong inahan sa ako niya mga anak. The best woman in the universe. Mahilis ko, ha? Ikaw cute. Hagkantaron ka. Mananghid pa di ay ka. Magkakiss na ko nimo. Bibi, Ay, bibi. ay, ay, ay. Oh. Migara po ka ay. Abi na ko magkakiss na ko nimo. Kay di gid ko mauwaw. Proud gud kay ko nga mamahimo nimong bana. Proud sad kaayo ko, Jay. Nga ikaw ang akong ikatupad. Dito unya sa altar sa kaminyuon. Ako na ang labing malipayan nga lalaki. Kinaangkon ko ikaw. Promise. Kauban ko nimo. Kaunong sa tanang mga dam ko ug pangandoy nimo. I love you, Ann. Very much. Kap, nakadungog ka sa balita? Unsa man na, Carol? May umaabot ko nung kusog kaayong bagyo. Unsa? Wala kina, Kap. Karon pag yun ako makita og madungog sa telebisyon, mabitaw nga, nangita dahin ko ni Dayan. Kaya dili ba, may nakita man siyang kusog kaayong hangin? Kung mauna, kusog yun ang bagyo ang muigo. Misod na ba sa Pilipinas? Awa ba hinoon ka, pero maigo gyud ang Pilipinas. Natinood yun ang nakita ni Anastasia. Kinahanglang dili dugayon ang gisaad ni Anastasia nga magpakumpisal siya din sa kapilya. Aw hinoon, Kap, padayon man may nagtudlo sa mga bata ug mga pangadyoon. Matud ini Dayan nga kun andam na ang mga bata, magpamisa na ta dinhi ug anhi dinhi himua ang pagkomunyon sa mga bata. Dili lang mga bata, Carol. Ang tanan gyud atong paandamon sa ilang kaugalingon, sa ilang kalag, aron mahimo kitang makasud sa gingharian sa langit. Wa pa sa dibaw kung kano sa muso dinhi sa ato ang maong bagyo. Wa pa, Che.
Oh, noon mahimong madugay pa ni kay tuwa pa man ni sa laing nasod pero musod jud ko nun ni dinhi sa ato. An? Ayaw ka bala ka, Jay. Kung itugot yun sa tuas sa langit na makasalta, una ang bagyo mahitabo gid na. Madayon yun ang atong kasal. Daoy, bisa ko sa mahitabo. Na yun ang inyong kasal. Ano kung kayo inyong preparasyon? Uy, nagpreparar na good mo. Mutambong patag seminaran. Ayaw lagi ka bala ka. Subayon lang nato unsay gitakda sa labang makakagahom. Na kuya ora ba kuno kaayo day? Kay may da ko ng storm swords ang maong bagyo. Unsa man ang storm swords? Uy. Dagkong bawd ang akong nakita. Inubanan sa makusog nga hangin. Oh, dagkong bawd. O unsa man na tsunami? Sigun sa kunasairan ng milay. Mama na, uy. Uy, Manoy, ayaw gud pagbuot. Ikaw ha? Kuyaw-kuyaw ba ya nga dili maday ng kasal tungod din kusog nga bagyo? Ayaw sa pagbuot nilay. Ingon sa yan, nga ang kabubuton sa labang makagagahom ang atong agdon. Unsa may kalainan sa dakong bawod o tsunami, Jay? Abi ni mo tita, Mm? mahitabo ang tsunami kung dunay kusog nga linog. O dili ba na kasi natin na matag makusog kaing linog? Manong malagi mag-tsunami. Kinahanglan pa bang mangutana, anak, day? Tungod sa atong mga pag-ampo sa pagrosaryo kada gabi wa tahan okay sa maong katalagman. Ayos to di ay tuod. Gikan karon, di na to putlo ng atong mga pag-ampo sa kapilya. Among paninguhaon ni Jay, nga anhi may mangumpisal sa kapilya. Aron makakumpisal ang tanan nga taga dinhi nga gustong mo kumpisal. Nila doon na may patrol car nga may hunong. Uy! Kinsa may tuyo sa mga patrol car? Kinsa may dakpon? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!